Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. You're the Sa tuki ko ang... Pagbaton og respeto sa imong kaugalingon, Ma'am Shin. Kibaho ka, ma'am. Ano imong gibuhat kapag ladlad sa imong lawas sa kong atubangan? Nakapasamuta sa kaubos ako pagtanaw nimo. Ayaw kong insulto ha? Kagusto ka ba insultuhan? Taro ka na pagkababae nimo, ma'am. Unsa naman mo mga batan-on karon? Inyo naman lang iuran-uran ka lang inyong lawas kahubo. Nga naman di ay. Ba't ba kong lawas? Indot kang lawas, ma'am. Huwag question, anak. Pero wa nimo hatagi og bili ang imong lawas. Kibaw ka, Ma'am Shin? Kami mga lalaki, di mi ganahang mo seryoso sa babae ng mag-una-una na mo. Wa nilami. Maganahan mig babae nga, maglisod bis pagkuha. Do the challenge. Kung manghilabot man may og babae nga mag-una-una, amo nang huna-hunaon nga wa mi tulubagon. Turn off kaayo na ko ang babae nga manintal, ma'am. Publiko, ubos ra ko nimo. Pero di bitabo nga musod ko anang impernong kinabuhi nga pasudla din mo na ako. Sorry, Ma'am Shin. Ato na lang sa lain panghagad anang imo lawas. Unsa man murag nabuak sa sud sa bahay? Oh, Lando? Lando na unsa ka? Paita ni makaagawang taog. Paningon eh. Si Shane ang imong kontra? Oh. Nagtuoting malisiya nga madako niya. Kay giunsa man sa kaniya? Nagminaldita ba siya nimo? Oh. Gawa sa pagbinalita, nanintal pa yun. Unsa? Oh. Hala. Wala siya makapugong siya gusto nimo. Naibawon ko ba nga, taliping na lang iyan ako. Gwapo manggod ka. Mao na. Sa na nimo kay gwapo ka. Gwapo bagod ko? Gwapo ka, uy. Nahibuong bitaw ko kung nga nung gibiyaan ka sa mong asawa. Oh, sorry. Dili na ito maghiskot og mga bati, uy. Mas ganahan og daghang kwarta si Chuna. Mao ba? Kwartahan day kaayo ang lalaki nga iyang giubanan? Oh, kwarta. Inya, nganong iya pa mang ibaligya ang inyong bahay og yuta? Aron tingali, uwa na siya balikan pa din eh. Libugas na rin mong asawa, uy. Maayo ka ni kay uwa ka makuna-una sa paggukod nila. Di ko mugukod sa mga tao nga wa na gusto na ko, Helena. Ang ako, gawas pa. Wala ko'y gugmas kong asawa. Ha? Saad lang umibiya siya na ako, nawagtang sab ang ako respeto o pagmahal niya. Pero, kung mabalik siya ron mga yung pasaylo ni mo, pabalik ko ni mo? Dili na. Ha? Mauna rason, gusto na kong mahalin ang among bayog yuta. Aron wa na si balikan pa nako. Oh. Excuse me, Halando. Nakamata si Sir Alejandro. Nara de diha siya sa kakahuyan to. Dool sa duyan. Oh, diha ka una, ha? Sir? Nagwa ko si mong tubig. Abi na ko, nawa ka na. Nga nagutang mawa man ko, sir.
Samtang magkinahanglan ka pa sa akong pag-atiman, niaragyod ko. Taak ka na ba didtong dapita? Wa pa ko makataak diha, Sir Alejandro. Mao ka na diha ang karaang kabin sa mga katabang. Ha? Gilain sa akong amahan ang katulganan sa mga katabang. Oo. Naadiha ang ilang kwarto ni... sa imong katabang nga si Celeste? Oo. Naapaman gani tingali ang uban niyang butang. Human ka na ipadlak. Mao ba? Hello, ma. Ipaandam sa mga katabang ang akong kwarto. Yes, ma. Naunsa ka? Mura man ka gisapot. Wa lang. Naglagot akong lando, ma. Nga man, Lalimin ka? Naliko ko niya kalit siyang misud, ma. Nagpakaroon ingnon nga naghatod og juice. kabastos ko daan ang tawhana. Magkalagot gid kaayo, ma. Bastos gyud tawhana. Karon lang na siya. Ayaw nagpanaktahan. Yes, ma. Sige. Hapon ako mo anak diha. Yes, ma. Bye. Karon kang landuha ka. Ginsulto ko nimo. Pwes, mawad ang katrabaho. May kaugaling mong katulganan di ang mga katapang niya ni Sir Alejandro. Ma, excited ako makakita sa imong mga butang. Unsa kay imong style sa mga sinina, no? Pero, klaro kayo nga gwapa ka. Kaya, mauman ang nakita ni Sir Alejandro nimo. Hindi na. Naibawa na ba ka? Sa unsa? Mupauli na day ko na si Ma'am Julia karong hapon. Mao ba? Mausab-usab ang timplad na sa hangin ini. Betaw. Pero ay, dawato na lang nato nga mauna silang ato mga agkahon, uy. Sige. Mubalik ko na ko sa akong trabaho sa garden. Ayaw na, Lando. Nahibaw ba ka nga may bayis mga katabang diya sa luyos kakahuyan? Oh, pero di na paduulan ni Ma'am Julia o Sir Alejandro. Ha? Nga naman? Wasap ko mahibaw. Basta kay sa akong pagsudin gidid-an ko sa pagduulan ng dapita. Nga no ka, no? Matod pa ni Manang nga doon ako no'y gipatay diha. Unsa? Kinsa man? Wasap ko mahibaw. Basta mahadlok sila nga buduulan ng dapita. Mao ba? Ug ikaw, ayun na lang pagduol diha. Aron di ka makasabaan ni Ma'am Julia. Mangandam na lang ito sa pagpauli ni Ma'am Julia. Magbiting ra ba kuno dayon na siya sa mga katabang kun moabot na. Mag-meeting giti ay. Unsa man mong nahibilin dinhi? Why nagligoy-ligoy sa trabaho? Ikaw, Lando. Unsa man ang gibuhat nimo sa akong anak? Oh. May dautan kang gitinguha ni Shane, unsa? Nganong misud ka man sa iyang kwarto samtang naligo siya? Oh, Ma'am. Bastos ka! Ma'am, mahimo mo rason. Hilom!
Wala ko makauyon sa imong mga ipangbuhat, ha, Lando? May abuso ka na. Ang akong anak nga batanon pa ang imong target. Abi kay gibiyaan ka naman sa imong asawa. Dili tinuod ang gipasangil ni Shane ako, ma'am. Unsay dili tinuod? Nakakita si Manang sa imong pagkuta og juice. Nag-ibis ka sa baso ug mibiya ka sa kusina. Pero ikaw ang... Ayaw pagsapaw! Napasumangit pa ka nga hatdan ko ni mong juice. Mo nga misod ka sa kwarto. O nya, naaptan ko ni mo nga naghubo ko nga migawa sa banyo. Pastos kay ka! Gusto ko ni mong hikapon. Mo nga kilabay na ko ni mo ang juice nga imong da. Madam, baka ka na yung gisulti. Dili... Layas karon dayon, Lando. Ma'am Julia. Ang mulaban ni Lando, pamutos og layas uban niya. Shane, bakoy ang gisulti. What? Ngano ka tong ako mang bakwion? Nga mahadlok man kong mamakak. Layas na, Lando. Layas na. Dili ko gusto og katabang nga manyakis. Ma'am, dakong sayop ang pagtuon nimo sa gipasangil nako anang imong anak kapalahubog. Ayaw na ligog pa makaklando. Magkasa ka ni Lord, Ana. Ang kuna na lang nga may pagnanasa ka nako. Bisan gamay, Ma'am Shane. Wa ko'y gusto nimo. Kipraning ka. Laibaw ko, oy! Gimingaw kasi mong asawa. Mong ako ang gusto nimong ko anon. Dakong sayop ka ng imong gibuhat, Ma'am Julia. Ha? Otro ka pa? Kung naluoy ka sa manyakis. Hala, layas! Layas, Helena! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.